history is not a joke. I tell you, family, dili pinuang ang naitapos sa Jesus the Alpha and Omega Ministry. Nagtawa, wala yung simbahan iya ang tanan dungog o himaya sa Ginoo. Wala yung simbahan karong adulanan o ambulansya. Only Jaom. Amen! Hallelujah. Here, through the testimonies that we were going to hear this morning, atog yung mapamatud-an ng pulong nga diri sa Jaom, we are safe, we are protected. Are you excited? By the way, I want to ask you, family, kinsay nakakita sa ato ang live streaming last Thursday nga na-viral na pud karon sa social media about sa usa ka bata nga lalaki nga na-involve og motor accident nga gidala og ambulance diri sa church. Kinsay nakakita? Lift up your hands. Do you see how extreme and supreme the anointing of the Holy Ghost nga gagapamuhat sa atong propeta? Ordinaryo pa ba ang naitabo sa atong simbahan, family? Is it ordinary? Kinsay nakakita sa atong live streaming last Thursday? Glory to the name of Jesus Christ. Diyan na to makita, family, that Jesus, the Alpha and Omega Ministry, is not just a church, but we are even more than a hospital. Amen. Mo-agree ba mo na ako nga mayingon ta, Jesus, the Alpha and Omega Ministry, is not just a church, but more than a hospital. Imagine, many times, dalon sa mga ang mga pasyente nga naka-ambulance dito sa hospital. But dili assured nga pagdala nila dito ang pasyente maayo. Is that amen? There are possibilities nga ang pasyente sambut na disgrasya, nga grabe ang, it's a tragic accident, pag-abot sa hospital, dili assurance nga maayo ang pasyente, but there are possibilities nga mahimo nga dito na maana. Is that right? Mo agree ba mo, family? And sa video nga atong nalantaw sa atong live streaming, unsay malantaw niyo sa pasyente? Unsa ang state, unsay medical state sa pasyente? Ha? Huh? Is it normal? Or it's already 50-50 between life and death situation. It's 50-50. And to think, it is ambulance. Dili na dalog ambulance kung gilantan na. Dili na dalog ambulance kung normal na ang sitwasyon ana. But kung mayungkay kag ambulance, samot na. Ang syringe ga, kuan na. Gatingog na. It is emergency. It needs instant nga response sa maunga pasyente. Amen. Praise the Lord. So before I will go on sa pag sulti sa background sa pasyente, Lord to Jesus, by the way, before na to lantawon ang video, ang patient, as what you have seen in the video, it's already in between life and the situation. Nabal si Minister Janet karon. Praise the Lord. Wow. Let us welcome here in front. Ato siyang pangutanon, what is the medical state of that patient na gidala diri sa church? Glory to Jesus. Because pag umangkon ni Minister Janet ang maong pasyente, and it is through her life nga wala na-admit sa hospital because gipaandaman na sa doctor of 130,000 for operation. 500,000 yun. Oh my goodness, 500,000 ang gipaandam for operation. And family, dili na, giingon sa doctor nga, okay, let us diagnose the patient. Wala na, diretso na. Operation na. So meaning, the state of the patient is in a critical and in a crucial condition. Nasabdara na to, family. It is already in a critical condition. Dili na basa-basa. And when a patient has a prolonged loss of consciousness,
it has big possibilities that that patient will be in a state of coma. Kato, sure po ito, 100% sure. Kung na-admit kita sa hospital, wala na dara diri sa joom, sure bull good, it will be in a state of coma. And when a patient will be comatose, there will be no assurance nga kana nga pasyente mabuhi pa. But as here, first a testimony of Minister Janel, since nga siya jud ang naa dito personally sa hospital sa pagkahitabo, di ba, Minister, ikaw mo i-take sa video sa maunga patient. Before na to, lang taon ang video at isang paminawon, what really is the real condition sa mga pasyente and what happened after nga naabot diri. Good morning, family. Ako di ay si Minister Janet Marimat, ang taga Palanas. Atong February 1, February 1, first day sa February 1, na-discussya gyud akong pag-umangkon. Wala jugo magtuo kay manhuyod ra man ilaha na ako Palanas. So ga prepare ko ato kay akong anak na may dula si Timit diri sa Tanhay. So ga prepare ko balon para sa akong anak kay lagi ga support ko sa akong anak sa iyang kuan sa iyang sports karon pagtawag sa akong igsuon nga mo na disgusya di akong pag-umangkon kay miskoy lang magud siya sa LCC. So atong time na-disgrasya siya, agatuo kong pangusra. Pag ato na ako sa emergency, as in, kakirig-kirig yun akong pag-umangkon. So, gideklara yun sa doktor nga, kuan, nga kinanglan na yun siya operasyon kay nanggawas na yun ng mga dugo sa iyang ilong o sa iyang baba. Doon yun, na balin na yun hinilak. Unsa gingon sa doctor if dili siya ma-undergo og operation right away, unsa gingon sa doctor nga possible nga mahitabo? As in, but lamang jud kay need jud siya operahan as soon as possible kay grabe na gyud ang bleeding. As in, atong time wala na si jugog tawag ni mami ko tabangi gyud ko mi kay ang akong nauna to jaum prophet ra gyud. As in, pag pupunta na ako sa emergency, ako nauna, sila rin yung kuan, prophet o prophetess. So, pag ato na ako dito, akong pag-umangkon, gakirig-kirig na yun, nag-itabang na yun siya sa doktor. Kami, as in, grabe na yun na mong kuyawa kay, bali, gitabang na yun siya sa doktor, kay, gitawuran na siya, kuandere ka na, diaphragm na to para sa heart. Para kuan ni mo support sa iyang ginhawa para ma na siya support sa iyang pagginhawa atong nga time. So si mami kay nitawag man dayon nako, glory to Jesus. Salamat jud kay sa spiritual mother nga nitawag dayon siya pag tawag niya ato akong pagumangkon kakirik-kirik pa dito sa ER. Dayon kami nami sa gawas kay di man mi pwede nga makasulod. So right after paghiling ni prophetess through video call niya naragani mi sa gawas akong pagumangkon naulian siya naulian grabe jud namong kuan hilak ato kay pagingusdo pag lantaw namo akong pagumangkon ni ana na siya kay di man jud to siya kamata unconscious jud siya di jud siya kamata then pag right after healing ni prophetess through video call nakuan siya, naulian siya, so ni normal, ni balik yung normal sa pagginawa mo itong bali dyan ang mga ilak kay pasalamat gumi ni prophetess o ni prophet kung wala pa sila. Ambot mo rag, kutob rag yun sa emergency in Jesus name. Pagkauman ato, so dugay pag yun may kuan kay kaning refer, dugay man yun makuan, walay hospital nga mo, dawat na mo, kay puro gyud kuan, puro puno. Private hospital mo nang puno. So, ato sa Siliman mo, ako na'y naka-istorya atong secretary nga, muna pa, kuanon mi, 500,000. So, ato nga time, akong unaw na, adirig yud, moto ni 12 kapin, hapit na alauna,
usa mi nakagawa sa emergency. Moto ni anak ko ni atong ambulance, driver sa ambulance nga, muhang niyo, yung, kay dili dyan siya musugot, kay bawal yun nila. So ni ako dyan siyang ginan nga, dung maluoy yun ka, dung hapit dyan sa kaprapet, dili pwede nga, dili dyan ko muhapit. Moto nga, pag-abot diri, mga 12 na si mami iyang gihilingan akong pagumangkon. Moto, nakabakon, then naanapod si prapet. Moto, gitangtan ng oxygen. Sa pagdeklara sa ni prapet, sa pagdeklara ni prophet nga negative ang tanan pag ato na mo dito sa hospital yanas prophet nga negative ang tanang result. So pag ato na mo sa Dumaguete, tinuod gyud bali jud na mo nginak dito. No, amazing kayo ato drone, amazed pa jayapon ko sa gibuhat sa Ginoo. Dili dako jud kayong kuan mo ni Johnny siya great testimony sa among kinabuhi. Napasalamat gyud ko sa ni prophet ug ni prophetess kay kung wala pa sila nga gigamit pag-ayo sa Ginoo nga gihimos lang instrumento ambot lamang. Mo nang akong ika-encourage karon sa nagpaminaw or sa naglantaw sa live kun naman mo kasanitayan nga pareha sa amua sa disgrasya man. Ayaw mo o kaulaw, ari mo sa Jesus, the Alpha and Omega Ministry. Kay kaninga simbahan, takodyo kayong milagro nga mo'y gibuhat sa Ginoo nga tanang milagro na agyo din he. Ayaw dyo mo kaulaw or ayaw mo pag duha-duha o ari, ayaw dyo mo kaulaw sa naay parihan na mo nga case, pareha sa mo ang na-encounter, ayaw dyo mo kaulaw, ari gyo mo sa Jaum. Praise the Lord. Pero karon na nalipay ko nga nagkaiusa mi sa akong pamilya sa pagpangalaga rong adlawa. Akong pagumangko na ara ato na naa siya sa healing process karon. Thank you Jesus. Wow. Praise the Lord family. Glory to Jesus. Let's give a round of applause to the King of Kings and Lord of Lords, the miracle working God. His name is Jesus. So right now let's watch this video family. Glory to the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Family of the Living God, na inabot diri nga ambulance. The reason why nga naabot diri is because na disgrasya ang usa kabataon. So karon, paghiling ni prophet atong buhat tan-awon karon in the name of Jesus. Ipatanggal gali pa dito, pirma mo kuyber ha. Prophet. You're now live prophet. Dili sa kayo ha, family ha. Delay kay multimedia, okay? Delay kay multimedia. So natabot diri karon. Sa Tuan Church, so praise be to God. Nabuta din karon kay nay nabut diri nga disgrasya, disgrasya. Dina di wala nakabata, but the moment nga no maghiling una ni prophetess. Now look at him. Come watch. Hallelujah. Okay, ina bibi, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yeah, I am free forever. Okay. Imagine na kung wala na abot ni delikado kayo. Kay dita makamata pa abot dito edisyon ng parso. Una-una delikado kayo na. Okay? So pa dito na ipatanggal ata dito. Unsa iyo nakita? Unsa rason nga nung pan pili interview ka. Okay, God bless. Sa rason nga nung naabot ta diri sa Jaum karon. Kuan ni na disgrasya man ni siya to, na disgrasya siya mga 8 am. Dayon tuan mo to nag ni gitabang siya dito sa emergency. Gitabang siya dito sa emergency mo na kay gakuan naman siya ni kirig naman siya. Ya, moto gi refer na mi sa Siliman kay ning pakuano ning operahanan gyud siya. Pero glory to Jesus. Naabot mi ning ministry. Grabe kayo. Unsay gisulti sa doktor? Kuan kita nila sa bata. Kinala critical gyud siya, 50-50 ICU gyud. Critical kada. ICU gyud siya punta. ICU gyud siya. Wala na kamatagikan ato kuan na disgrasya siya. Okay, pag healing nimo ganina, pag video call ni naulian siya. Dami an siya gyud Jesus. Okay. Pero karon usay manakita karon. Glory to Jesus. Thank you Lord. Grabe jud pamuhat sa Ginoo. Okay, balik. Dodo. Dela. Ita kira sa interview na lang tani para. Praise the Lord. Hallelujah. Ana kon para makapuyo na. Kana lang. Ana ikaw ang lula. Ya pa niyo. Unsay manakita?
ganiha, ganiha sa wala pa ni mo na wala pa naabot sa jaom. Unsay mo na unsay nahitabo dito? Ganiha kuntan, magbatil ko kape kami, inum ko kape kasi na nilarga na pod. Mama ko nakuan nga siya, nintawag ako wa kay ila kama, dali ami di ma kada disgrasya mi diri sa Gonzales. Di ma to may gani kay na imotor dito sa atbang gadalaga aga padalaga mi kusog. Pagabot na ko mo ako nakita siya na nag-ana na nagwa. Pati na ko sinyagit si Inde gatindog. Wala na, wala na buot, wala na. Wala na si buot, gidala na mawala na jud niya. Karon na mutana siya nako ron nga naunsa ko siya. Ah! In the name of Jesus Christ. Oh, nangutana siya nako sa naunsa di ko, iko na disclose siya magka. Sa hana unsa di asa dapit. Wala ka balo, kasi last time mo inimduman. Ha? Wala. Wala siya nang inimduman. Wala na, blanco. Tumoto muna yung inimduman. Okay, okay. Ako karon, ilabi na sila ang tao karon, is prophet jo. So, para magkabalo ang tanan. At nagka na nitabo ana, ah. Ang uban gani, nako'y nakahila ko last three nights ago. Nakagilingan, laban na sa ulo. Abot hospital, before, paabot sa hospital, niingon ang kuwan nga na ay tumor. Di-opera ng tumor. Makalakaw lang ko taas siya, karoon sa itabo, bedridden na. Nakagastog millions. Laban lang ang ulo ha. Ugdagan na itabo dire, nga, disgrasya man God, usually anak, spirit lang na. Pag once ma-rebuke mong spirit anak, mo back to life ang iyang, ang lawas anak. Dayon, sama sa itabo ni Dudong. Ha? Imagine ha, paabot mo ato itong hospital, injeksyonan. Pag inject atong antibiotic, automatic ang nerves anak kulap sa tanan. Operahan, pag-operahan, mo gasto mo pinakadako. Di ba kung siya tabo sa tulito sa bahay sa una? Ngunit na tabo, nga naman, tungkol kay dito ang opera. Munang akong yawag ilabi na sa galantaw karoon, di ni siya drama-drama. Kung ganahan mo na yung mga na madisgrasya, mo kulaps na ina, ayaw yung nagpa-inject eh. Kaya the moment nga maabot na dito tanan, tanan mga antibiotic, automatically, ang nerves anak, kaya naman, ang iyang espiritu anak, huwag lang na, tungkol kay kulap siya, automatically, tungkol sa itawag o kanang tayog ang utok, tayog. Once di na may lingan, delikado kayo na. Nungon ko siya, kanani, ano ba, nanggahit siya may ganihan? Oo. Ang kamot nanggahit, mayo. Itabang naman ko siya, agit siya tamas ginawa, lumbagit siya. Yung saan, doktor, pagkakita? Papuan sa doktor, ilan na yung giinjikan. Yung may padulong. Yung may padulong, giinjikan nila. Ah, Jesus. Gitabang siya, gipump yan. Magaling, kaya nandala pa. Gipump siya. Natanawan, mawala nagyapon. Gipump na, gipump na. Gipump na siya. Hallelujah. Pagabot sa, pagabot sa sim, pagabot sa simbahan. Pagabot sa simbahan. Okay, paningot siya pagabot din. Okay. Kunya, pag, na, amo na siyang gisultian. Nga, doon. Kanani atas jaom sa ung nilihok na siya nilihok siya ni mata siya mubakon na siya pagabot ng karon dito nga pagpagamit sa ginuha aton dito pa sa may dito pa mi sa emergency man sa una mo sa exulti dili bisa gabimo mapiyong na jan ako sa dung kadungog kan ako dito sa matingog pagabot na mo diri sa jaom in the name of Jesus Christ nakamata ra jud siya hallelujah okay hallelujah hallelujah thank you Jesus thank you Jesus wala sa ginuha mga lagay sa ginuha wala sa kabalo nga na disgrace siya dekono wala sa kabalo sumoto og naabot og hospital dayon na to kun ang inyong buhaton karon ayon mo paminaw bisag unsa ako paminaw ninyo yang buhaton karon okay pirma mo weaver but anyway don't worry ako nang ipa up sa laboratory magdikatib na tan dito amen okay, pero nga pa yung masikang devotion masikang pagkagarahan yun sila no be careful it's all about Ana you know what is this okay so muna karon ayun yung buhaton ipatangtana nito gini agi oxygen karon wala ka oxygen hallelujah okay. Amen wala tiyong na oxygen wala okay daw na dayon ipatangtang katiter okay so alas sa galantaw karon sa life face bito ka that is not a joke life is not a joke muna ang monim at tumakuha sa oras ng mga lagad at tinarugas Ginoo. The more that you are in the anointed place, the more, not just blessing financial, but also physical. Can you imagine? Disgrasya. Totally, gani, tungkol sa emergency, gipump na lang. Gipump na lang, collapse ng tibok lawas. But the moment, nga nahikapan ganyan ni prophetess, kitungko na ko ilakaw. And then the instruction is, iyang initiate ang healing, but now, by the grace of God, karoon pa siya ng kabalo. Nanabot siya din sa church. Hallelujah. So I encourage everybody, find a church that has power. Because the moment that has power, ibig sabihin, tuwa ng mga propesya-propesya, lang tawa, wala yung simbahan, iya ang tanan dungog o himaya sa Ginoo. Wala yung simbahan, karong adulanan o ambulansya. Only jaom. Amen! Hallelujah. And, dilit na bot pasabot nga nagpag-arbota. Mori tinuod, kamatuuran, di tama mamakak. Amen! Nang ay mong patagtuhan ang mga puhay, mga klaro. Be careful sa mga scammer. Be careful. God bless you and shalom. Okay, God bless you. Hallelujah! Lala. Tuo sa emergency kanina kay collapse na raton din ng doktor gani. Ay patanggal na. Diyo abot dito di nakamotor patulogan sa siya karon pa nag milk time na. Okay. Guys, bitu guys, share this video family, share this video. This is actual live streaming. Okay? Praise be to God. This is actual. Okay, so
Kuya, ulit ka na. Tapos. Okay, kanala problema ka babag, okay? Kanala lang. Dito tapos. Ulit na mo. Sige, balay. Hallelujah! Ay, take a puglain, okay? Sige na, kayo nanay ilang. Padong ulit ito. Okay, God bless you, God bless you. God bless your family, Shalom. I speak healing. I speak protection over your family in the name of Jesus Christ. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Okay, sige na, kay para matangka na. Living God, okay, naabot na rin nga unconscious. Naabot na rin nga unconscious. Hallelujah. Naabot na rin ang pasyente nga unconscious. As in, pag-abot dito sa hospital, mismo ang doctor, nideklarar, I see you. Tungod sa sitwasyon sa bata, na nangikirig na, nigawas ang dugo. Right after sa disgrasya. But by the grace of the Lord, pag-abot nila sa Jaong, there is a simbahan. Hallelujah. After the healing of the servant of God, Prophet Gershon Jones. Hallelujah. Pag-deklarar na negative ang tanan, pag-deklarar na okay na, praise the Lord. Dinat pamili unsa na itabo, nilingkod, ni mata, nilingkod, og nangayo, og tubig. Og makasturi na po siya. Ah, glory to Jesus. So if you want to, if you want to, connect in this ministry family of the living God na abot ang aning ministry is because of this kind of power alam sa tanang family by the grace of the Lord di kami pag-ayo sa Ginoo and Jesus the Alpha and Omega ministry in these last days. Praise the Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Are you ready to declare as a prophet of God declared healing, deliverance to those who need healing and deliverance, it shall come to pass. It cannot be otherwise. Receive it now in the name of Jesus. In Jesus' name. Praise the Lord. Mupauli na sila. Praise the Lord. But as the prophet of God, while ago, and your request, ang kuan din niya. So family, God bless you. God bless you. God bless you. Enjoy serving God. Enjoy serving God. Enjoy serving God and keep on supporting this ministry. God bless you. God bless you. We are Jesus, the Alpha and Omega Ministry. Praise the Lord. Shalom. God has been so great in our ministry. Glory to Jesus. Wala ever since, wala ni nahitabo sa nasod sa Pilipinas. This kind of miracle did not ever happen in the nation of the Philippines. But as Jesus, the Alpha and Omega Ministry is here, and the servants of God, look at miracles are possible. Miracles are possible. Look at him. Can we welcome them in the altar of God this morning? Can we invite them here in front? Lord Jesus, can you come here? Our ministry is not a joke. I tell you, family, dili binuang ang naitabo sa Jesus, the Alpha and Omega Ministry. But the boy that we've just seen in the video, in a critical condition, is almost at the point of death, is standing here today, alive, kicking, in good health, in strength, testifying the goodness of our living God. Let's give a clap offering to the name of Jesus. Praise the Lord. Can I ask you, what happened? Kabalo ka unsay naitabo nimo when you are in the accident? Wala. You were unconscious that time. Kano sa ka nakamata pag abutan nimo diri sa simbahan? Pag kitong naan ako diri sa kuan sa Jaom gilingan ako ni Prophet. Diri na ako nakabalo nga na disgrasya dai ko. He was unconscious all the time. But as he came here, we are not called House of Solution for nothing. Dili tago ni nga balay sa solusyon kung walay problema nga dili masulbad ani nga dapit. Unconscious for a very long time, but diri ra siya nakamata panahon abot siya sa dapit sa mga milagro. Glory to Jesus. Hello, sir. A blessed morning. Can you tell every Jaong family that is here today, pwede imo ang sultian ang tanan na Jaong family, ubisan ang atong mga bisita na naa-account first time, kay kini sila na kinahanglan usab o kayo.